another dakop na si Danny. Ang talagang nakikita ko, laki diri. Uy, wala pa yung mga laki diri para ako pangwatahan. Uy, kinsa man sila? Uy, dua ka buklaki. Dakop pre oh. Hala pre. Hala dakop din na pre oh, kaya naka-uniform man ba? Nya, kumplito ko pre, naka-lisensya, naka-rehistro. Kumplito ko pre, naka-lisensya registro bro, matay helmet. Kasing madara na natong istorya na pre. Ito pre no, tingnan na to, maragbutan man siya. Uy, padung na mga bibi boys! Anong? Sir, may buntag sir. Uy, may buntag sad. Anong labay man mo? Dakop man eh. Ay, nagdakop daga sir. Sir, maring sir, dakop daga sir. Tatawa man mo, nagdakop ko. Ay pre, dakop ko day pre. Oh, lisensya registro be. Kumplito ko sir, naka-lisensya rehistro. Oh, sige be, gawas lisensya registro. Shaina? Shaina mong pangalan? Dili, kalaki na ko. Laki nga nung Shaina may nagbutang si mong lisensya. Oh, wala ko baluan na sir. Nga sir, pwede na mo labay? Mulabay na, wa magamoy duha helmet. Na, unsa ka man aron sir? Aw, kimpaw na ko yung motor. Sir, basig boy dito makangyo na sir. Sige sir be. Hangyo? Bayot na pa siguro ni. Nya sir, pwede ang bayad na lang kanay mong sakay? Ayo sir, kay kumpare na ko ni sir. Aw, wala dyo kayo mabuhatan na kay bet man na mong sakay. Ayo lagi sir. Unsa man, musugot ka na kaano kayong motor o kanay mong sakay? Nabuang naman nabuang na. Ang sir, uya man ako ni sir. Iya pagbayad man pud ka sir. Bayad jud ko, saman palabyan ako. Sige, lakaw dito. Wala man ka nag-ingon oy. Nya, ato na mi. Bye sir. Oy, bayad mo rito eh, wag ubot ug lawas. Sayang gapon ka lang yang sakay.